Mo nay question ba? Ang pagpaimbestiga sa kung kabahin no, ampuday. One king dugay naman ang inimbestiga kanang flood control project sa Davao. Nakauban pa mi ana diya Matina sana Matina crossing pero diha sa may tawagan ni diha sa may Matina crossing pero diri sa may Bangkiruhan Bridge. Ana matingala mo Matina crossing Bangkiruhan Bridge. Kana mang tabok ana kana sa pikas na kana giingon yung grabahan sakop na sa barangay Matina crossing. No, di mo karon pa di ay min nakabalo. Kanang riverbanks diha sakop pa na sa barangay Matina crossing. Pag-imbestiga na to sa Independent Commission for Infrastructure. Dito may ako mismo moto ni nangutana gani ko nga sir. Anong diri man mo sa Davao ga imbestiga? Wa man mo dito Cebu nga dito man dako kay baha sa Cebu. Sa part lagi pagtanaw nila kay di mahalos di na makitang nipatong sila sa kuan ba likod sa flood control projects kan sa dike di na sila kita tubig sa Davao River kay halos dili ka kita tungod kay dako kayang flood control projects. Naanhian naman nag ICI Independent Commission for Infrastructure nganong daghan pa kay yaw-yaw dia social media. Di ba pareha mo kuha na ng mga tawana nganong wa man sila makakita. Ako believe ko anang kana bitong wala ko'y problema ng mag-file og kana bitong file og sani kanang tawag ani gusto gid imbestigahan pinagi sa papel. Mas believe ko ana kana gusto gid makatong sinuod at least do na may mga papel diha sa DPWH. Karon nahitabo diha daghang kang yaw-yaw kay ni baha sa Davao na naggubang tulay sa 2nd district ni tawag ani kanang gimahay sa uban sa pipila si Congressman Pulong gimahay sa nagubang tulay dito sa 2nd district sa barangay Kalyawa. Ang kongresista nga gimahay diri sa 1st district. Klaroho na ko dili ni bayad ni Congressman Pulong wa pug koy alamag di na kailan ako ng matawhana. Di po ko mulaban na nila mulaban man tanan nila. Di po ko kalaban dili po ko ingon nga amigo kay di ba sila kaila pero at least sa mga Tagalog po na hindi alam yung nangyayari dito sa aming siyudad ng Davao. Tama din no kay nana magud si Radyo Manuel ba karon ka realize mga Tagalog man na sila kanang Tagalog wala kay hindi nila alam yung geographically area natin. Na mayroon tayong 3 distrito ng siyudad ng Davao. Kasi ako ganito ako magtagalog kasi 3 units lang yung Tagalog ko sa college. So parang hindi talaga straight ng straight.